Pagpalambo sa bahin sa 6.5 hectares relocation site sa Barangay Pacnaan, Mandawi City. Masugda na. Karong hapon, gihimo ang formal nga pagpirma sa Mandawi City Government Tally sa Taga-Housing and Land Use Regulatory Board, HLURB. Gipangunayan ang pagpirma ni Attorney Christopher Lau sa HLURB ug mga opisyalis sa Dakbayan. Ubos ning maong kasabutan, trabahoon sa HLURB ug sa 13 ka mga pribadong developer ang bahin sa Pacnaan relocation site. Alang kini sa rehabilitation sa lugar, pagtukod og pagsimento sa kalsada ug pagbutang og drainage system. Ubos sa maong kasabutan, why mabayran ang syudad sa Mandawi. Ingon man ang national government kay kabahin kini sa social responsibility sa mga pribadong kumpanya. Ang 6.5 ka-hektaryang relocation site mao'y gipuy-an sa mga nanimuyo kaniadto sa mga danger zones sa syudad sa Mandawi City nga gipabalhin og puyo sa dapit. Namanggod siya component na kanang slope protection sa outfall sa Butuanon River. So ang soil testing and ang kanang paghimo sa program for works will begin immediately, I think by next week. But ang actual work sa pagsemento sa daan, etc. will start by next month.